Ado na ba kamoy alom nga nagkadako katol unya mi change ang color ato kanang iskut-iskutan ining atong episode karon ining ato ang LV Amor Cares, no? But before that, greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So ato karong hisgutan may tungod ni anang alom, no? Ako kining na touch because 2 weeks ago namatikdan ako ang akong alom diri sa Abaga nga nagkadako gid siya, nagkadako, and then maot ki siya tan-awon na hangtod nga nagkadako niya katul gid siya nya murag medyo ba murag mikugan bitaw siya or whatever, wa ko mahibalog unsa gyoy hinungdan, pero niingon ang akong pagmangkon nga iya man kong iyang gi picturean, no, og iya kong gi pakita nga tita iadto na og surgeon ang imong alom because nindot lain kay siya tan-awon, no. So morning ni akong gipa kuhaan niya og picture kani mo kini niya ang labas sa akong alom, no, which is maot siya tan-awon. Maklaro ba na ninyo? Maot siya tan-awon, mura og dunay kanibang murag naliki siya, no, or whatever. So mao kana nga miadto ako sa surgeon o pareho ni siya kadako og kumingking. Mura ni siya kadako na og kumingking, no, pagka kuan miingon ang surgeon nga iyang kuhaon kay maot, no, maot o amot ti mailhan, maot og itsura, basta kay miingon siya nga maot. And so ako dayon nga gi-search sa Google kung unsa kana, no. So ang alom di ay kung malignant kana siya, kanang mahimo kana siya kanibang malignant, no, kanibang medyo murag dili maayo, no, maot siya dayon mo ang mga ilhanan mao kanang magkadako katul unya, basta maot siya og kuan kay usually ang alom is harmless, no, harmless na siya, pero dunay mga panahon nga magminalbita siya, no, pareha ning ako ang alom. And so tuod man ni adto maingon siya nga ako kang i-schedule, no, para operation ni anang alom kay kuhaon nato kay kuyaw sa melanoma matingalinganan ni anak kana bitaw malignant na ang whatever mga growth diha sa tong skin, no. So after 2 weeks mi adto ako kaniya gikan sa pag check up, mi balik ako og iya nang kuha ang akong alom, gioperahan na niya, no. So gikuha kadto niya ang maunga alom, no. Kani akong gipakita ninyo kanang naa siya, mao kanay iyang gikuha, no. And then dali lang kaayo niya nga trabaho, murag mga 10 minutes lang ang unsa ni 10 minutes lang nga iyang trabaho, no, iyang operahan. And so dayon mingon siya nga after 2 weeks na usab pabalikon ako niya kay kwaon ang mga sutures, no. And then mingon pagit siya nga gipa-biopsy. So wala pa ko kahibalo sa result karon sa biopsy, pero nagpa-pray na ko daan sa mong pastor nga benign siya, no. So akong giampo nga benign lang siya kay kibaw na ta, no, ni ana. And so mao kadto nga after 2 weeks, of course pag mag-opera gipainom ko antibiotics kanang pain reliever aron dili ko maganto sa sakit, no, kay dako di siya mura siya kadako aning kumingking gyud, no, kanang ingon ana nako sa kumingking mo kanay gidakon sa akong alon kato akong gipakita ninyo, which is maot siya tsura, di ba, kung makita na ninyo. And then mao kini siya karon ang itsura, gikuha naman ang suture, mao kani karon ang itsura sa ako ang Abaga katong kinuhaan na og suture kanang sa alom, no, gikuha na. So medyo pula-pula pa kay bag-o pa man, labas pa ang samad, pero at least mura ra siya og kuan na skin, no. So mao kanang naa ang akong gi-share kaninyo karon may tungod sa alom, kun ado na may mga alom diha bitaw nga makuan na ninyo nga nagtubo or basta unusual kaayo ang iyang size, no.
dayon lain og color, dunay labi na dunay mga hairy, mura bitag dunay na siya mga buhok-buhok, dunay growth, no? Ipakuha na lang. Ipakuha na lang siya aron dili maghasol, no? So, mo man yang ingon nga ato nang kuhaon kay maot, no? Maot. Kay ako gani mismo gingilaran kong nagtan-aw sa akong alum. Kay murag elementary pa man tingali ako, elementary, no? Bata pa ko ni anak. Mitubo siya nga alum diri, gamay ra man siya, gamay. Dayon wala lang to din hangtod nga sa karon ng lately nga nagkatiguang ko, ako na matikdan nga midako bid siya. Midako siya nga hangtod nga midako siya pareho ani, no? And then muna to yung itsura nga murag napugan, nga murag dunay crack sa ibabaw nga maot gyud kaayo. And so mo tong mi-decide nga kuhaon, no? Dayon mo to siya nga kung gipakita ninyo nga ang iyang itsura karon, no? Medyo pula-pula pa. Pero at least na lang nalipay ko kay wala na diha. Conscious mo ko kaayo kay unya og makarutan bitaw mo sangit unya matuklab ba siya dayon mamaot man noon ang kuan ang resulta. So mauna nga akong gipa kuha unya ningon man sad ang surgeon nga ipakuha mintras dili pa siya kaayo tantong ngilan, no? So mao kanang akong i-share ninyo karon may tungod sa alom. Kung nagtubo ka ng inyong alom, may change ang color, dunay medyo tubo mga hair, no? Inaana dayon katol, labi na ng katol, ipakuha kay dili kana siya maayo. So sa akong mga search sa Google, maot kana siya, no? Maot kana siya, paingon kana siya sa kanang malignang kuan ba, mole, no? Ingon ana. And then ang ako pong i-share na magpakuha mo og alom, ayaw mo anha sa mga kuan. Sa mga sabi nga lang anak, mga skin specialist ba na, kana bang mga derma something, kay mahal. Doon ako'y na met nga pasyente, mingon siya nga, unsam day ang imong tuyo, ma'am, ni doctor, no? Ingon ko nga, ako ipakuha kong alom. Then tanaw siya, ay, angay yun na ipakuha, ma'am, kay dili siya maayo, maot siya, no? Siya, maayo, ma'am, kay naana si doktor. Katong akong igagaw, 2 years ago, dito mi nagpakuha sa derma ni Dr. ni So-and-so. Kibaw kag pilay pangayo, 8,000. 8,000 dugangan sa kanang biopsy nga bayad sa biopsy 1,000 kapin. So naa sa mga 10,000 ang iyang gasto pagpakuha lang sa alom nga gamay. Gamay nga alom gikuha tungod kay mosampung sa mata mo to nga gikuha ang alom. 8,000 ang iyang bayad, so ibutan na to 10,000 kay ang para pa biopsy 1,000 man kapin. So sa ako ang bahin sa doctor gyud surgeon 1,000 kapin. 1,500, no? So ingon ni ana, and then wala ray 10 minutes na human ang maong minor operation, no? Unsay tawag anang operation sa alom basta kay gikuha siya, no? And then mo kadto ang itsura kadtong akong pakita kaninyo, no? So mo lang kanang ato sharing karon, mubo ra kaayo gud bahin sa alom. So I hope do na mo na katunan, do na mo na kuha usab na kaayuhan mahitungod ni adto, ug do na mo mga friends, mga kaila nga nagdako ang alom, dayon katol, dayon mi change ang color, dayon basta mitubo, ipakuha ka na ato sa surgeon kay menos gasto. Ug ari mo sa mga derma mahal, no? So mawalan ka na ang akong sharing karon. I hope everybody is happy and healthy, and as usual, my favorite extra, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Faith alone can save us. Without faith, we can never please Him. With Him, nothing is impossible. That's how powerful our God Almighty, our Lord and Savior Jesus Christ. He is omniscient, omnipotent, omnipresent God, no? We can run to Him, no? Any time, anywhere, any situation, any condition. God is there, no? He promised us, I will never leave you nor forsake you, no? Just
look unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, bye for now. Have a good and godly day, everyone. And please, as usual, ang akong pamarayig, maukad to. Click all the clickables. So, thank you so much. Kana, if you like the content of our video or our channel, salamat kaayo mga palangga. Please remember, palangga gid mo kaayo ni Tita Lu, ni nanay ninyo Lu, ni ma'am or whatever, no? So, hantod sa sunod. Jesus loves you. Salamat kaayo hantod sa sunod natong pagkulo kabildo mahitungod sa mga health and diseases, sa mga kabuhi, sa mga reflux, sa mga allergy, unsa pa na diyan, no? Daghan pa ta kay videos nga atong gamon para maka-share sad ko ninyo because I care a lot. Salamat kaayo, thank you so much everyone. Bye-bye.